Diretso rami diri. Nami karon diri sa Red Cliff View Park. I-close ner pali ko close ner. Tanawa mong grocery. Nang diretso ba nga way plano mao na. Hala, kataas, no? Pwede ka diha umupuan. Pwede ka daw magpadailos na. Makitaon na lang ka sunod semana. So naabot na mi diri nga way plano nga naabot ra mi diri ning lugar. Ko diri nga taas kayog hagdanan. La okay ra diri mo are. Taas kayo. Pila ka buwan karon pa ko naabot dire, so lito na to kataan ning hagdanan mo adto ta sa kinatasan. Oh na adto ta sa kinatasan atong arion kung unsay naa, so naay daghang tao dire. So de mo ni naa dire.
Mo na agianan padung dito sa Cebu City. Kini padung dito sa Balamban. Yung Balamban. Picture sila. Sana all. Unsa? Lagi na. Ito na ta. Bisa na tagdulhog. Nah, ito na ta. Unsa may kasulti dire, okay ra? Kaya mo siya ganang mo siya bukid. Mura siya bukid. Mo siya bukid nga na tanom. Putol man ha. Giputol nila no. Awo eh. Oh, giputol nila. Bragila ra bulimpihan ana ba no? Ito na ta. Ha? So ano yung mga? So hinay-hinay namin. Yung nang laag ni. Oh, na mong grocery oh. Sugo lagi may pang-grocery na. Naabot mi diri. Mang grocery ra jud unta mi. Naabot mi diri. Di ba katawanan kayo? Oh, na. Tulo ka plastic. Dali vlog yan. Di oy. Isa diha. Develop din nila. Develop. Yan, ingaton. Ha? Saging, baca saging? Ano yan ni bautan mo? Saging, saging. May tanong mo. Pilang kilo saging? 80? Nakariyaran na sa ata no? Malit may og saging. Kamuti tagpila? 50. Asa ni nga saging ner? Kag may tirubos o kayo. Si kuno kana kuno pila man na. Pila na? Kita ko sa JP? 120. Pilang kilo sa imong sweet corn? Green kayo ilang sweet corn? Ha? Aron pa nag-harvest. Ay, hilong Kilo ilang ko. Yung avocado, pilang kilo? Hit ay avocado karon. Cinta. Kung ganahan ka ni unta o kana sara ni dugay na ni. Dugay na ni na harvest? Ha? Dugay na ni. Wala ko pa na.